Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Dari sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, patsada ang among panahon, walay problema. O karon sa mga madagkong mga balita, gikan din dapita sa among lokalidad. Bombo Radio Mindanao nanawagan og dugang pa nga transparency ang National Movement for Free Election, National Citizens Movement for Free Election or NAMFREL, alang sa malabot nga Mayo 12 nga piniliay. Bombo Radio Mindanao. Sumala pa ni Sir Nestor Banwag nga gusto nila maka-access sa kinibang data, no, pinaagi sa QR code, pinaagi sa pagpamusil og QR code sa atong mga botante sa malabot nga eleksyon. Bombo Radio Mindanao para gyud masiguro sa NAMFREL nga ang mga botante tinuod ba gyud nga nakabutar gyud sila, no, og wala gyud hukos-pokos sa malabot nga Mayo 12 nga piliay. Hinoon wala man sila duda sa Miro system, pero ang ila lang nga dugang transparency. Nga hatagan sila og access pinaagi sa pagpusil sa QR code sa atong mga botante, pagbutang og QR code diha sa resibo after makabutar ang botante. Tumunay panawagan ni Nestor Banwag, ang chairperson sa NAMFREL diri sa amo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, sa NAMFREL sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Bombo Radio Mindanao. Kay damor nga transparent ang eleksyon, damor nga musalig kita sa resulta sa eleksyon, labi na ning una nga digital nga gidumala, digital nga automated election nga gidumala sa Miro system karong Mayo 12, dumalahon karong Mayo 12 nga piniliaya. Samtang Bombo Radio Mindanao, liwa sa Valentine's Day. Karong adlaw liwa sa Valentine's. Wala kaya puwa sa panawagan sa atong mga HIV and AIDS awareness advocate. Labi na sa atong mga kaigsunan, kay Sabado lagi karon liwa sa Valentine's, labmat pa gyud. Di man gyud malikayan kaning gitawag nga mga risky sexual behavior. Kaning gitawag o mga multiple sex partner karong Valentine's month. So nag-remind jud ang si Ma'am Fritzy Estoque, advocate sa HIV and AIDS awareness, nga aron gyud malikayan ang takod sa HIV and AIDS, ang bugtong paglaom ra gyud sa atong makatawhan, kanira jung kondom og lubricant. Bombo Radio Mindanao, ang bugtong paglaom ra gyud para gyud nga dili mo takod ang kagaw sa HIV, kondom and lubricant. Kinahanglan jud daw parisan ang kondom og lubricant. Bombo Radio Mindanao para dili kini mabuto, no, dili siya magisi. During sa gipahigayon nga mga sexual activity sa atong makaigsuonan nga dili gyud kaagwanta, dili maka-abstain o adunay mga risky sexual behavior. Sumala pa ni Ma'am Fritzy Estoque nga kinahanglan during sa anal sex, kinahanglan jud ang condom and lubricant, lakip na usab sa oral sex, aron usab malikayan ang takod sa HIV, tungod kay ang takod niini seminal fluid o open wounds o kanang samad. Mao sumala pa kana ang entry point sa virus. Bombo Radio Mindanao, mo na yung reminder sa atong mga kabatan-unan o sa mga dunay mga multiple sex partner karong liwa sa Valentine's Day, kay Sabado karong adlaw, Domingo pa gyud ugma ang iyang mga reminder sa atong mga katawhan. Bombo Radio Mindanao, mo na itong mga balita o karong ilabyog ta sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Hiralde. Una lakad sa mga panahon diri karon, hapsay kayo nga among kawanangan walay mga timiilhan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadung hugna sa mga balita nga among nahipos karon sa among nga dakbayan, gumikan patay ang usa ka karnaper atul sa natigayong engkwentro tali sa kapulisan ngadto na usab sa grupo sa usa ka karnaper nga mo lagi na aduna man gud matud pa mitaho, no, or midangop ngadto sa ilahang nga buhatan nga usa ka na nag-iya og baog-baog nga color blue nga niadtong milabay nga adlaw sa dihang igo lamang daw matud pa sila nga namalit og kuan pagkaon grocery ngadto sa usa ka mall sa Toril. Natingala na lang sila nga nawani na ngadto sa parking area ang ilahang bao-bao.
Rason nga gilayong nagpahigayon og dragnet operation ang PRO-11 humana nga aduna naman pugod niya sila ginamanmanan no nga gumikan sa maong tao gilayon sila nga miresponde og nagpahigayon og dragnet operation nga sa pagpahunong sab nila sa grupo ni Mursid nga maoy mikarnap nining bao-bao ngadto sa kuan paingon unta ni Cotabato City na siren na ang grupo ni Mursid ginamonitor na sa Turil PNP gumikan sa mga nag-unag nga mga insidente sa karnaping nga nahitabo na usab sa Turil niadtong mang milabay nga mga bulan. Now gipaklaro sa Turil PNP human nga namatay siya Mursid no gipaklaro nila nga prioridad usab nila nga kuan ba panalipdan no ang ilang mga katungod isip mga tawo kay di man daw ni sila mga shield gikinahanglan usab nga protektahan nila ilang mga kaugalingon isip mga otoridad kay ni sukol manggod no ang maong nga suspitsado now mo lagi na obligado usab sila nga protektahan nilang mga kinabuhi ug siguraduhon nga walay kalisod nga mga kadaot ngadto na sa ilang mga law enforcers na usab. Samtang sa pikas bahin hisgutan ng politika kasi kanhi Pangulong Rodrigo Duterte subling gitawag siya President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga bangag niya milabay nga tuig 2024 bulan sa Enero sa higayong una nga nagpahigayon ug maisog pre-rally dinhi sa among dakbayan sa may Rizal Park no. Una niya first time nga ginganlan ni FPRRD nga bangag si PBBM. Masumala pa doon na lagi de usa ka presidente sa nasod Pilipinas ang nagagamit og illegal nga droga. Now kamay nini, sumala pa ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga gumikan o sa higayon daw nga og dili daw muundang og gamit og illegal nga droga ang atong pangulo moabot daw matud pa ang panahon nga dili na kini makalihok og magpabilin kining nakahigda na lamang. Okay, kahinumduman, dili lamang kini ang labing unang higayon nga giakusahan ni FPRRD si PBBM nga migamit og illegal nga droga apan no ginalimod gihapon ni kanunay sa atong Pangulong Marcos. Now wala usad nga malikayan nga batikuson ni Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte si PBBM kay sumala pa ang nagdumala daw kuno karon sa tunga nasod Pilipinas abusado matud pa nga panggobyerno kanayon ni ini nga daw nausab ang gibuhat nga pagpangabuso sa kagamhanan sa iyang amahan nga si kanhi Pangulong Ferdinand Marcos Sr. nga sumala pa inay daw nga magduso og maayong pagdumala lahi na daw ang gibuhat diin mao ang pagpangabuso matud pa sa Marcos Jr. administration ngadto na usab sa ilang katungdanan. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadang hugna sa balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag kanatong tanan o nalakas sa panahon diri karon sa Mundakbayan at least nindot ang among lakat sa panahon gikan gapong adlaw hangtod gabi wa gyud na disturbo ang pag-celebrate sa Valentine's Day sa among mga kaigsunan. Ay mo pong nindot ang lakat sa panahon hangtod ning buntaga. O gani kagahapon kagabi dukuan sa Valentine's Day nag-enjoy ang tanan nagpakita sa gugma o ang uban Bombo Radio Mindanao nag-check-in nag-short time sa mga lodging house sa Mundakbayan. Puno-puno yun, no? Mag-partner, doon ay laki sa laki, bayi, o mag-uyab, no? Pero after sa Valentine's Day, sunod nga himuon karon sa among Department of Health ang pagpakusog sa ilahang kampanya batok aning HIV. O kinagitawag nga Human Immunodeficiency Virus kon HIV diri sa amo Saryon 12. O ang tumong niya na nga ilapang giplapdan karon sa ilang buhatan ang libreng testing sa HIV. Lakip na ang pagpahibalo kalabot anang maong balatian. Ingon pa sa Department of Health 12 nga usa sa ilang mga lakang ang papigayon og HIV testing sa mga barangay, no? Gawas sa magpagayon usab sila og HIV testing sa mga kumpanya o man pa mga dagkong establishmento nga kung asa ang purpose niya na nga mabawasan ang mga individual
nga matakboyan sa maong sakit. Yauhag sa buhatan ang mga tao nga dunay pagduda sa galingon, nga dunay mga susamang balatian nga dali gayon magpakonsulta sa pinakaduol nga tambalanan o doktor tungod kay dili ka na makirmedyahan ka ng maong balatian na kundi posible nga makamatay ka na kung dili matambalan. Ipaniguro sa Department of Health o sa City Health Office na kinsa man ang magpa-HIV test, magpabilin ka ng confidential. O guway na kabalo, ang nagpa-check up lang o ang doktor nga ni Tanaw Bombo Radio, Philippines, Mindanao area. Nagpahinumdom ang Department of Health sa mga katauhan nga mahiligon sa mga lawas ng kalipay, mga multiple partners nga likayan kini aron nga di matapdan aning maong balatian. Bombo Radio Philippines, Mindanao area. Muli katulong na sa balita sa Bombo Reports, Mindanao Connection. Atong ipasa ika-4 sa Bombo Radio Botuan. Pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bumbuloy Gilar sa Bombo Radio Jansan sa malakas panahon diri sa Mudak Bayan sa Butuan karo mga wasa. Nagpabilin nga mabugnaon ang among palibot. Wanoy hulgas pag-ulan pero dunay manipis nga pangadon naghabol karon sa mong kawanangan. Detalye na sa ikapat nga ugnas mga balita gikan diri Pitas Bombo Radio Butuan alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Gikumpirma ni Police Regional Office 13 Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano nga dili na hulga sa may Surigao City ang Federal Tribal Government of the Philippines. Pagpanguna niining ni Dato Adlaw kon Jorgeto Corpo Santesa sa tinuod nga kinabuhi. Kini tungod kay ila na kining na-neutralize pinagi sa pagpasaka og kaso sa mga leader ug sakop sa mga niini inungdan nga nanurinder ang ubang miyembros grupo. Ibutiyag sa opisyal nga ila na nga gikonsulta piskalya kung unsang mahitabo niadto mga miyembro nga apil sa gikasuhan apan misurinder sa among kapulisan. Sa pagkakaroon, gihulat na lamang sa kapulisan Surigao City ang pagpagawa sa korte o arrest warrant batok sa leader o mga sakop sa buong bugos nga tribo aron sila masikop o ingon man dili na makahimo pag samok-samok sa katawan sa naasoy syudad. Dugang pa siniral bay-ubay nga mga kaso ang ilang gisangat ngadto sa korte batok sa maong individual. Apila nini ang trafficking of persons, usurpation of authority, guban pa. Bisan kini ilang pangsikopon ang tanang miyembros bugos nga tribo. Igayong madawat na nila ang kopya sa arrest warrant. Ona, Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugnas mga balita gikan dito Pitas Bombo Radio Butuan. This time atong ipalabyo katong signal sa Bombo Radio Coronadal pinag-isab ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may muntag kanatong tanan. Pas pangimpos takbayan sa Coronadal karong muntag sa Sabado pizza 15 sa bulan sa Pebrero 2025 hawa na mo ang kawanangan. Og walay mga pagpaniti pag-ulan ng eksperyensyahan sa amo ang dakbayan karong buntag sa Sabado. Pagpabarog na sa ikalimang hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Sos, kadungan pod sa Valentine's Day gahapon, Pebrero 14, nagidlagi, nadakpan, nasakpan, nautod ang masadya kontani og matamis na nakaw na sandali sa lalaki o babayi sa usa ka in kadungan sa Valentine's Day kung asa nautod human nga miabot ang bana sa maong babayi nga minyo. Gikilala sa otoridad ang soltero nga si alias June, 18 anyos, taga South Upi og 22 anyos naman si alias Lynn nga taga Cotabato City nga nagsinabot in taon nga magkita sa usa ka in sa syudad sa Cotabato. Sumala sa report na gikan sa Police Station 2 sa maong syudad, upod sang babayi ang lalaki sa maong usa ka kwarto og lagi naga-enjoy sa himaya. Nga ilahang na sinatian apan kalit raman na utod, climax na kuntani. Kalit raman na utod
kay gibuksan sa operatiba sa otoridad og mismo nga banas sa babayi ang kwarto kung asa na check-in og didto na saksihan gyud bombo mga kabombo ang pagpangita sang laing lalaki sa perlas ng silanganan sa maong kwarto. Unya nasakpan nga wala pod sila mga bayo sa maong lugar. Bangod niini hastang akig kayo og lalaki ang bana og gitapungol ra ang maong soldarito og gikulata antes ginsurrender sa kapulisan. So desidido ang bana sa babayi nga si alias Lynn nga mapasaka sa kasong adultery bangod sa kasakit nga iyahang gihatag sa tion sang Valentine's Day sa iyahang bana nga nagapalangga sa iya. So sa karon ara na nalupot na sa presinto ang babayi og lalaki nga nangita sa perlas ng silanganan bangod sa maong insidente. Parang naipos natong balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Ating ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Penay kang Bombo Lawrence Heralde. Bombo Radio Mindanao, mao kanato mga balita sa adlaw karon nga Sabado, Pebrero 15. Sa atong Bombo Reports Mindanao Connection. Sa atong nakauban diya sa Bombo Radio Davao, si Bombo Danica Baguio. Sa Bombo Radio Jensen, si Bombo Louie Aguilar. Sa Bombo Radio Butuan, si Bombo Benji Barasan. Sa Bombo Radio Coronadal, si Bombo Donald Pitugo. Gikan diri sa Bombo Radio Cagayan de Oro, ako si Bombo Lawrence Heralde. Kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio.